gani si Kristo nagpahimangno ng daan. Munang kung kita nakakaton sa pulong sa Dios, dili ta ignorante sa dagan sa kalibutan kay gitugot na sa Dios. Kita manggod nga mga Kristohanon, dili ta tagadinhi nining kalibutan. Og dinhi sa Matthew kapitulo 24 atong mabasa dinhi sa bersikulo 30, ingon sa dinhi, og unya magpakita ang ilhanan sa anak sa tao diha sa langit. Og unya ang tanang mga tribo sa yuta magsubo. Og sila makakita sa anak sa tao nga nagaabot diha sa kapanganuran, sa langit, uban sa gahom ug dakong himaya. Kini sa naghisgot sa rapture, lalin, nga ang ikaduhang pag-anhi kay unang higayon, may anhi naman sa kalibutan. Nianhi sa kalibutan aron mag-antos, nagpalansang sa cross, nagpaagas sa hamiling dugo, namatay siya, ug kato siya nga iyang gihimo, nagpakita kato og dakong gugma dinhi kanato. Ug sa ikaduhang higayon siya mobalik. Mo ni ang saad niya. Diha la siya kutob sa kapanganuran ug ang tanan makakita ug sila makakita sa anak sa tao nga nagaabot.